Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 4 sa bulan sa Marso tuig 2022. Unang Biyernes karon sa bulan, first Friday of the month. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 9, versikulo 14 ngadto sa 15. Unya miadto kang Jesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag og nangutana. Nganong kami raman ug ang mga Pariseo ang nagpuasa kanunay apan ang imong mga tinun-an wala. Si Jesus mitubag, naghuna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila dili gayud apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.